naghahandog ng Hello guys, good morning, and it's me again, Junjun Olivar, and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. So guys, today is August 21, 2021 og time check is 10:30 na guys. Diyan ni ata sa Barangay Sudlon kay mag-update ta sa ato ang gitabangan nga bay kay as of this time guys, gipanday na ang kanang bay sa atong gitabangan. Ilahang gipadadon ang katong giplano nga bay nga kanang ilang puyan. Although atagaan og budget or tukuran og gigrantan og pabahay project ni Congressman Alexi Totor, but para na sila immediate nga mapuyan. So ang barangay council sa Barangay Sudlon headed by the Honorable Kapitan Honorable Honorato Ayuban Jr. with their kanang update nga mga kagawad and appointed officials nga niya karon kamulo nga nagpanday gahapon day kuno ni sila nagpanday kay kanang naay na mga materials, no? So ang ipakita ninyo ang kasalukuyan nga update nining atong gihimo nga kanang gitabangan nga pamilya dinhi sa Barangay Sudlon, ang pamilya ni Gregorio Gumupas aka Gore. So atong ipakita ninyo guys. Okay? So come on. This is the latest update. Ang ilahang kani nga gipuy-an kani wa pa ni kuana wa paguba ning dako ni jud pod guys. Yan. So niya si Andresa og niya ang mga maaptikon nga barangay officials, mga kagawad. Tani uli si ate kay tay magluto tog paniod to. Yagi lang kinakusgang mamahanding barangay. Ilahang treasurer sa Barangay Sudlon. Tulisan ni ninyo. Okay. Og niyang ilahang kagawad, barangay kagawad, Committee on Appropriation, Romualdo Bernaldez, nga mga jud din tayo nangunay og panday. So, and of course, niya pod ang diya sinonggori diya. Okay? Diya pod si kagawad Bertudaso, Boy Bertudaso, Bonifacio Boy Bertudaso. Yan. So, muna sila yung mga kinakusgang panday nga naghinay-hinay og Public town na yeah. Yan, oh. So, from koan kinagamjan nga koan ni ana ni dako-dako na naporma na jud pod, naporma na. So di na sila mauwanan, makatulid na in town ni sila sa ilang koan, ilahang tiil. Kani gamon ni nila abuhan og banggira. So kompleto ang detalye. Kompleto ang koan sa kanang naay nga pa yung mga amakan. So yan. So this is the present. Gahapon ni sila. Gahapon nagsugod og panday, no? Oh, then gipalitan na pod og kaan kanang mga ay sana baring bisagra. So at least din na dyan sila maawanan guys.
Kompleto na. Oh. See? Kumikani sa pag tinabangay sa Sudlon Barangay Council, headed by their Barangay Captain Honorable John Ayuban, Honorato Ayuban Jr. Sana sinunggore. Kasi may kasulti ng gore. Salamat po sir sa ilabing na kong tabang, ilabi na po sa atong gagawin. Rita, Anula, o ilabi na gano'n ikaw sir, kung managpalayo. Kita na sige. Yun. Salamat sa inyong tanan sir. Nga, punta ang grasya sa Ginoo, budugang pa yung panalangin ng tanan. Indonesia o sa inyong mga trabaho nga magpadalin ang dahil ng mga kaado sa mga kabos. Salamat ka rin sir. Di na dyan ka magtikong kung nong. Amugaway na gadyo ni mong ka na. Pasalamat ta sa kanang Barangay Council sa Barangay Sudlon, pinanguluhan sa ato ang kapitan si Honorable Honorato Ayuban Jr. og sa ijahang mga maabtik ng mga kagawad. Buyag ng mga action agad ni sila. Pagkaugma ilan ng gisisyonan, then nakaudson silang tanan kay immediate man nga tabangonon. Kay imagine lamang pod, ang lood sa taon nilang bahay, mura yung taon na ilang kisa ba yung taon ay makatiko ko, kisa makatulida na ilang kuan, So, karon di na magbudongag sila, di na maawanan kay di naman di Dumikan ni sa mga maabtikon nga mga opisyalis sa Barangay Sudlon. Kaya sinong boy, kagawad boy, Bertudaso. O kaya hang ispusa. Mamahanding barangay. Ihang ispusa, Isidra Bertudaso. Mani. Treasurer sa Barangay Sudlon. Niya dyan nag-atong dyan yung sa mga kinahanglanon na ni Tarot. So, we have to congratulate Ninong Gore kay na sila bagong Pinoyanan o ni Andrisa. Yes. Again, thank you so much. Team Tusok Sang Kikoy. Salamat GR Ayuban sa imong 1.5 nga gikuan gihatag para dinhi makuan pod ning mga kuanan Salamat. Salamat Linlin Enterprises nga gipanagiyahan ni Pinday Marilyn Ayuban Miasco. Then salamat Honorable Vice Mayor Along Ayuban ug sa mga kagawad sa lungsod sa Alicia, sa mga municipal council, sa SB members sa lungsod sa Alicia, sa ilahang aksyon agad nga matagaan o usa ka unit nga bay anig kaning budget taghuwatran for the meantime nga di pa moabot ag budget kuan ni Honorable Congresswoman Alexi Tutor. Kay aron jud sila makahigdag tarong danhe. Kay loy man pod og dari raghapon magwatowat. Di ba ja pod madali ang pagproseso pag labi na pagbuhat sa mga kuan. So, this is it. Salamat po ko Ninong Boy, kagawad Boy kay action agad ni siyang nanguha og mga kahoy. Man ni siyang na panandas. Nga sa rato nung Domingo. Lunes sa palis. Lunes sa hapon al 5. So guys, ning uwan na og hamugaway nami nga nisilong sa bagong bahay ni Nonggore. Wa nami uwan ni. Wa nami naguot kay pa naman, luwag naman jud pod. So this is it guys.
So guys, hapit na mahuman ang ijahang banggi. Na mo na ni banggira na ijang abo. Kuan, singan na ng jota na may kuwang agay-agay. Ay. So, jota na lang may kuwang dan eh, butangan ng jota. Abuhan na ni. Then, manay ijahang banggira. So, ang munting bahay ni Nonggore. Ijahang igsoon nga si Andresa. Ang problema kay wa ibutang daning. Ang problema kay wa ibutang daning banggira. Wa ibutang sa banggira. Wa man day kuno yung mga gamit in taon. Man kanina amo na ilang mga gamit sa una. Ang mga gamit man na ilang banggira. Nada nagilang koan. Ha? So this is it ba? Kampila na niyan dyan na nagbongbong ba? Itiop-tiop na niyan dyan. Makahigda na sila dyan niyan. So this is it guys. Hamogaway na dyan. Hamogaway na ang pamudyo. Ingaron sa una nung agwan-uwan. Karon mo to pagkuhan tong niaging adlaw. Nag-uuko kay pagkuko. Ihuda to sila mukusog mo kay. Dito rig sindro ganas man gumi ko siring. Hani marumay. Siring uwan. Usog ko marumor mag-uok. Motong nagkuhan ka na ning kamot kag Okay. nanguhag mga kahoy. Dito ko katak ng uwa. Kahoy? Oo. Wawa, ang ladyo aday mo. Agaw ho na itong pagka Martes, nga ito mo katak ng uwa ko kay kasi kagawad nulo ito yung isabot, ang ipagagas natin dyan. Kung kagawad, ana mas bahay na iputang na ikarga na magkagawad. Gapon, daghan mo dani day. Oo, dagang may kapo. This is it guys. Ako mga i-update up next sa ato ang next vlog. Anig makuanan eh, mahumanan eh. So, John, unami dyan? sige. Kaya rin tiwasok ko an. So, this is it guys, no? Manginaot ko nga. Ay, magpasalamat kog dako. Magpasalamat kog dako sa tanang mga naghatag og kanang hinabang dani nga mabuo ning ilahang koan. Labi na sa barangay council sa barangay Sudlon nga mao jay nangunay og panday dinhi nganong nainganin nganong nahimo na ni nga koan. So again, this is partial nga koan kay aron na sila immediate nga mapuy-an aron makabalhin in taon sila dare bisan pa nga matagaan sila og bahay ni koan. Mapaka nakahibaw na kanong nga tagaan mo og bahay ni congressman. Ano, mga istorya. Kaya hamanggi sangat sa council sa kanan na ay municipal council pag sesyon diha sa Lunes before nagsugod og sesyon dakoy kagawad nga gi kuanan gi kana sana gi pangadto ag tabang karong ma-take up nila arong makuanan matabangan lagi ka. So mo to nga ilang gi take up in that timing man nga diha si Congressman Alexie dito sa Putlongkam. So ilang gipangadyoan diretso. So before mga alaon naman siguro to nga nakaistorya sila sa kuan congressman og ang council sa silang vice mayor og ang mga kagawad sa lungsod diha pod si kapitan kuan Caria sa usayngan na ng katipunan kasi sa may ABC president. Motong ilang gisangat ilang gipangadyoan sa nihatag si Alexie, nitugot si Alexie, Congressman Alexie nga atagaan kag usa ka unit nga bahay. Panday kuno na worth 70,000 day kuno na nga kuan. Bahay. May ikuan so kanang juta nga kuan nung inyong atukuran na ng ihatag nga kuan. Injo na nga juta. Okay, bahin-bahin man na sa mga sa mga igsuon ni Taylor yung nakabuo. So injo na nang bahin. So wala na day problema, okay na. So
ato lamang huwaton kanini ang badya immediate running nga tubag sa sa inyong kuan kay luoy jud pod tiaw ba pod nga na di man madali po tong gigrant ni Congressman Alexie kay apra kanon pa man alihokon pa man naghuwat pagali may papel para makuan papel gikan ni sa opisina ni Congressman unja mao na ang barangay council nagasabot man sila mo panday so ang materials atong i-provide so niyan na salamat jud ta salamat ta ni Inday Marilyn Miasco Ayuban Miasco nanda sa ato ang vice mayor sa mga kagawad og sa amo ang Team Tusok sang Kikoy sa among grupo ni Ma'am Lina og ni Ma'am Luz of course si GR Ayuban ning hatag po si GR Ayuban anak ni nung Dido tama na sa kuan man na membro po sa amo ang grupo so salamat po ta nila salamat ta sa atong kapitan nga ning kuan pod ning tugot pod sa kuan nga may mo panday dani tabangan nila salamat po Ante Eng kay ug pa na si Ante Eng di man ko kahibaw nga ingani dahil sa sitwasyon Hindi man ini kuan po dili paluyo po. oo so daghang salamat kay mana ni makapudo na jud mo dani murag mati-off na jud din sang paan. Apa ning i-vlog otro og makuan na mahuman na jud. So daghang salamat nong. Thank you so much and thank you so much Team Tusok sang Kikoy ni ano po tayo lang accomplishment guys. So without you guys di magmalampuson kining atong himo nga charity works no pagtabang sa mga nanginahanglan. Okay? So daghang salamat guys and bye-bye! I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any